Yan na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Huwebes. Flood control project sa DPWH sa Barangay Budlaan, Cebu City nahugno. Tulo ka mga high school students sa Lapu-Lapu City nagsinukmagay. Riprap sa Barangay Budlaan, Cebu City naguba. Ug sa mga gustong mag-relax, tara atong suruyon ang matahom nga isla sa Malapaskwa. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisda. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Flood control project sa DPWH sa Barangay Budlaan, Cebu City nga nagkantidad og 70 million pesos na hunlak na. 400 ka mga pamilya ang namiligro sa pagkagusbat sa revetment wall. Alan, kumusta ang sitwasyon sa mga mulupyo sa maong dapit? Sas, gibati og dakong kahingawa ang mga mulupyo, sanglit padayon ang pagkakankan sa kaning revetment wall isip kabahin usab ni sa flood control project na adya sa Barangay Budlaan. Gisusi ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang flood control project nga gipatuman sa DPWH sa Barangay Budlaan ug iyang nakita ang nangapahak nga revetment wall. Nangahunlak human yapak sa kusog nga bulog sa baha ug nakita kung unsa kanipis ang semento nga igo rang gipanghaklap sa gifile nga mga bato wa usay kabilya siyang nakita. Isip usa ka engineer, gipadayag sa mayor ang iyang assessment sa proyekto. Ang bato nga gipangutang giigo rang gibutang sa ilalom niya. Pagkahuman, dili gyud nga concrete ba? Siguro na bato konkreto pero dili gyud nga full concrete na mga kabilya. Sa ako lang personal na opinion ng electrical engineer man ko, para na ko dili gyud tumao pagkatrabaho. Kini ang flood control project na imutang diri sa Barangay Budlaan sa Dakbayan, Sugbo. Pipila lang ni sa parte sa naasoy nga proyekto ang nangaabhak human maigo sa kusog nga bulog sa tubig. Gipangulbaan na ang mga mulupyo kilid sa sapa tungod sa gihulagway nila nga gabok nga revetment wall nga wa gani makapugong sa kadaot nga nahiaguman sa mga tao. Ang barong-barong sa 80 anyos nga si Lula Josefina Ramos kilid sa sapa ang gianod sa baha ni atong Agosto. Matod niya nga gigusbat manggani sa tubig ang revetment wall, unsa na lang kaha ang iyahang barong-barong. Dismayado ang Lula sa mga dagko nga kwartang gigamit sa proyekto, dali ra kaayo kining gilamoy sa baha ug naguba. Nahunlak man ang riprap nga to pa dong. Nya dako man kuno kay kwarta nga gigamit anang projeka nay usa imong gibati ani nga. Na, di man ta kabuot ang presidente ra dihay na kuha na. Adunay mga balay nga nag-umbaw na sa sapa nga gamayng tukmod lang lamyo na sa yuta kun maigo sa tubig. Busa, dili malikayan nga bation ang mga tao ug kabalaka. Kuan ta sir baka nang kuan lang ding kuan tarungo lang ta nila trabaho ba. Tarungo kay dako ta kay nig budget di ay. Matod sa kapitan sa barangay ni Risa Antulihaw nga 400 ka mga mulupyo sa tulo ka mga sityo nila ang namiligro tungod sa gabok nga revetment wall. 5 pa ka tuig kini nga gipunduhan sa DPWH og 70 milyones pesos ug nagsugod na sa pagkagusbat ni adto pang nakalabahing tuig. Katong sitio JK kay kuan to sila almost 200 families. Unya kanang kapasar sa matang kapasar kay dako kayo na ang sitio kapasar kay mga almost kanang diha lang sa duol kay mga kuan na sila mga 100 families. Unya kanang NHA kay 167 gyud na siya ka pamilya diha. Tungod kay way lihok ang DPWH ug ang kontraktor, ang barangay na kuno ang nag-ayom-ayom sa nagusbat nga parte sa proyekto apan dili nila mahimo sa ilang katakos busa moadto ang kapitan sa DPWH aron maaksyonan na kini. Gikan gina sa DPWH ni ari na sila sa ang barangay kay niya na sila nga naa sila budget nga para riprap sa sapa. Daghan man mga barangay nga ilahang gimuag project ingon ana parehaan na. Gawa sa revetment wall, gireklamo usab sa mga tao ang haligi sa tulay nga maoy makaali sa mga gapnod nga maanod nga mosamot sa pagpalawom sa tubig.
Sa swapay update niini ang DPWH apan ato sa media interview kagahapon adlaw dito sa Cebu City Hall. Di nakiktigom sila sa mayor. Gipadayag niini nga ila unang susihon kining naasong mga proyekto diya sa Barangay Budlaan. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo. Tulo ka mga tinunan sa Babag National High School gipatawag sa principal human nagsinukmagay sulod sa school grounds. Samtang usa ka tinunan usab sa Mactan National High School gibunalan og kawayan ng ulo sa laing tinunan. Siluan Mirondina sa report. Nakuhaan sa usa ka netizen ang nahitabong sukmagay sa atubangang bahin sa school canteen sa Babag National High School niadtong September 8 sa hapon atul sa break time. Ang grade 8 student nga nag-edad og 16 anyos gitabangan og sukmag sa duha ka mga grade 10 students. Nahunong ra hinuon dayon ang insidente human gibadlong sa ilang mga magtutudlo. Samdan sa ilong ang usa ka grade 10 student samtang nasamad ang dunggad sa grade 8 student nunot sa singsing sa grade 10 student. Matod sa school principal, Fernil Heraldes, napatawag na nila niadtong Martes ang tulo ka mga estudyanteng nalambigit sa sinukmagay. Kuyog ang ilang mga ginikanan. Dinhi nasuta nga nagsugod ang tanan sa pagkonprontase sa grade 8 student sa laing grade 8 student nga nidukol sa iyang igagaw. Apan ang away, gikatahong gipalit sa duha ka mga estudyanteng grade 10 nga mga barkada sa grade 8 student nga nanukol. Diri gyud ang parents sa katong gibuli o katong nagsumagay, pero wala ang parents sa katong nilaban sa nagbuli. So moto wala pa to siya moto magpaabot po kami atong parent nga wa mo to nga karong alauna na pod. Ang pagpanukol nahitabo niadtong August 29 sulod mismo sa classroom. Kining isa nga nanakol ningon ni bahad na ako during my class. Daklon ti karon. So akong gi-remindan ko ayaw gyud dakla. Kay imo ganing daklon, dadon gyud ka dito sa principal's office. Nga pag-out nako, gidakol day niya ang katong iyang gibaharan nga daklon. Karon pag dakol niya, ang bata siyempre wala dayon ni sumbong sa kuha kay nahadlok siguro nga. Pagkagabi ni ana, ni chat ang inahan ngadto sa maestro ug ni pahibaw sa nitabong pagpangbuli ug pagpanukol sa iyang anak. Ug niadtong September 3, ni patimaw sa tunghaan ang inahan sa batang nanukol uban ang iyang anak. Ug napasabot sila sa magtutudlo sa gihimo niining pagpanagmal ug sa posibleng sanksyon nga iyang atubangon. Morning dated September 3, 2025, nipirma both parents ang nanakol ug ang nidakol. Nga di na gyud mousab. Karong hapon, subling gipatawag sa school principal ang tulo ka mga estudyanteng nalambigit sa sinukmagay aron mapahibaw sila sa resulta sa investigasyon ug sa sanksyon nga ilang atubangon. Ang ato anang ikakuan is suspension ya depende sa gravity, expulsion. Mura man kayo kanang bugat ang expulsion kay mga bata pa man. So ato lang paminawon ang both parties kung usagi applicable nga ang bata di pod man left behind sa iyang continuity sa iyang pag-eskwela ba. So man sa buta na mo ma'am karong hapon. Matod sa Prefect of Discipline sa naasong tunghaan sa dili pa nila ipahamtang ang sanksyon ngadto sa mga batang nalambigit sa kagubot. Ipaubos una nila kini sa counseling pinaagi sa abag sa guidance counselor. Lakip sa pahamtangan sa samang sanksyon ang grade 8 student nga nanukol. Subli usab siyang gipatawag sa principal karong hapon uban ang iyang inahan. Di pa siya exempted sa tuwag kay siya may cause gyud sa nagsumbagay. O kaya ang sumbagay may resulta sa pagpanakol. Sa pikas bahin, gipaubos sa CT scan kining usa ka grade 7 student sa Mactan National High School human kini gikatahong gibunalan og kawayan sa iyang sa usa-usab ka estudyante sa mao gihapong tunghaan. Ang insidente nahitabo kagahapon human sa ilang klase pasado alas 12 sa udto sa Iskina, Isuya. Ang naaswing tinunan nakagawas na sa hospital apan gipaubos lang una sa modular learning. As to details unsay rason mao pag pinay i-continue na mo o gather ma'am kung unsa gyoy rason unsay hinungdan kay grade 7 baya ning bata so mga bata pa gyud kaayo. Ang paghibaw na mo gahapon we give financial assistance gahapon. We send money pagka gabi kay gikinahanglan man ang bata i-CT scan.
Matod sa principal, padayon pa ang ilang gihimong investigasyon sa hitabo ug sa posibleng responsable niini. Padayon pa usab nga gikuhaan sa RTV Balitang Bisdak og habig ang biktima ug ang mga ginikanan niini. Samtang si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King-Chan sa iyang social media post hugtanong ni kondenar sa mga insidente sa bullying sulod sa eskwelahan sa Lapu-Lapu City ug gipahinumdum sa mga ginikanan sa pagpatuman og insaktong disiplina sa mga anak. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Bago pa lang gani na human, naggusbat na ang riprap nga gigastuhan og 5 milyones pesos sa Department of Public Works and Highways. Kung nasa kini atong siren sa report ni Alan Domingo. Kini ang riprap project sa DPWH nga gibutang sa sitio Amper Tak-an sa barangay Budlaan. Matod sa barangay kapitan nga riprap project kini nga gipatas-an aron magsilbi usab nga ali sa mga motorista nga dili madisgrasya sa pangpang. Enero nining tuiga gisugdan ang proyekto ug nahuman kini sa 6 ka buwan nga mao'y target completion. Apan duha pa lang ka buwan human na kumpleto, nahugno naman. Busa dismayado kaayo ang mga mulupyo ug ang mga opisyal sa barangay. Kini ang repropping project sa DPWH nga nagkandidato og 5 million pesos nga nahunlak 1 to 2 months pa human na kumpleto kini. Kung ato makita, ato mapokus sa kamera, kani. Doon ay mga bato, pero halo. Ang yang simento is nipis. Dili man nato, di man ko engineer nga maka-assess niini, pero base po ni sa atong observation, doon ay kabilya, pero diha na po. Naanugnan ang kapitan sa 5 milyones pesos nga gigahin ini nga dali rang nadaot tungod kay matod niya pinadagan kuno ang proyekto. Dismayado ko kay bag-o pa gani kay project naguba na. Suma ni Kapitan Antulihaw nga dihangwa pa magsugod ang proyekto, nag-courtesy kuno ang DPWH sa ilang barangay apan dihang nahumana, wa na sila pahibaw. Dali ra kay nidahili ang ilahang trabaho. Mao na mamuadto jud ko karon sa ilang opisina para pagreklamo kay napa man jud ni warranty. Gikuhaan og habig ang DPWH mahitungod niini. Samtang dili na mahinumduman sa barangay kinsa ang kontraktor sa proyekto kay wala na ang signage o project information. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka 48 anyos nga lalaki nga nagmaneho og motor patay na gihatod sa Tambalanan human malambigit sa disgrasya pasado 2:00 niadtong Martes sa hapon sa barangay Valladolid, Carcar City. Sa pakisusi sa kapulisan sa Carcar City, ang biktima na ila sa alias Capistrano padung na untang mopauli sa ilang panimay. Apan na out of balance kini dihang nakaagi og libaong nga parte sa kilid sa dan. Tungod sa impact nalagpot ang biktima ug unang naigo ang ulo ni ining ngadto sa dalan. Severe head injuries ang gitumbok nga hinungdan sa kamatayon sa biktima tungod kay nagmotorsiklo nga wala magsulob og helmet. Nasuta sa kapulisan nga gikainom sa biktima ang iyang mga higala sa wala pa mahitabo ang disgrasya. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ning Vermonts magsugod na ang mga kalingawan ug panagtigom nga mosangkot sa pag-inom ug ilimnong makahubog. Ug subay niini adunay pahimangno ang City Toda sa mga motorista nga likayan ang pag-inom kung magmaneho. Ani ang report ni Marie Dumabo. Kini sa tinguha sa City Toda nga malikayan ang disgrasya. Sama na lang ining nahulikam sa Talisay City Command Center sa may Calmar intersection sa Cebu South Coastal Road nga naglambigit sa motorista nga nakainom og ilimnong makahubog. Giulagway ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga ang motorista nga misuway og beating the red light, ang motorista nga miangkong nakainom. Hinungdan nga nadumbulan niini ang gisundan nga motorsiklo nga padung muhunong kay naka-yellow warning na ang traffic light. Ang midumbol nga motorista ang natumba. Magbantay na kita kanunay sa itong pagmaniho, unya ato na pahinumduman sa itong mga kaiksonan
nga gidili gyud ang pagmaneho sa sakyanan ilabi na gyud og makainom. Samtang nahuli ka mo sab kining sakyanan nga mibangga sa Center Island sa Cebu South Coastal Road sa Barangay San Roque. Nahitabo kini dihang nasaghiran ang itom nga auto ni ining taxi nga kalit lang nag-change lane samtang gadagan og kusog. Unang makita kining taxi nga naa sa middle lane, samtang itom nga sakyanan nga naa sa inner lane. Sa paglabang sa intersection, kalit lang nga nag-change lane ang taxi. Hinungdan nga nasaghiran niini nga naa sa inner lane. Tungod sa impact, milahos o kabangga sa Center Island ang sakyanan. Mayo na lang nga minor injury lang ang naangkon sa mga nalambigit. Ang hubog ng motorista o ang taxi driver ang naisyuhan og citation ticket. Matod ni tumulak nga nagkasettle ra hinuon ang mga nalambigit sa duha ka managlahing disgrasya sa Talisay City. Oba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Babae nga gitumbok nga bibugaw og mga menor de edad ug sa kaigulingong igsuon niini nga tuso sa Kalangyaw gisikop. Giluwas usab ang uban pang mga menor de edad sa Ormoc City, Leyte. Ani ang report. Tayo ka. Igo na lang sa pagminatay kining babae nga gisikop sa NBI Human Trafficking Division sa iyang panimay sa Ormoc City. Kinihuman ang iyang cellphone mitingog dihang gitawgan sa mga operatiba ang numero nga ilang gika-transaksyon. Giluwas usab ang 15 anyos nga bata samtang anaa pa siya sa eskwelahan tungod kuno kay gibugaw online sa iyang inahan. Matod sa NBI, gikan sa DOJ Office of the Cybercrime ang kasayuran kabahin sa paghatag sa laway nga mga hulagway og video sa suspek gikan dinhi sa Pilipinas ngadto na sa usa ka US national. Several child sexual abuse and exploitation materials are being uploaded sa isang Facebook account between an American national and a Filipina based in Ormoc City. Taon na rin po binibilang yung ating pong first victim. Actually umayaw na po siya kasi na po siya, 15 years old na po siya ngayon. Pero patuloy pa rin po siyang in-exploit ng kanyang nanay. Tanang na biktima giluwas o gitugyan ngadto sa DSWD ang mga nariskyong bata samtang gikasuhan na og reklamong paglapas sa anti-online sexual abuse or exploitation of children ang babaeng suspect. Gisuyan sa pagkuha ang habig sa suspect. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human masinati ang uwan sa bukid, pipila ka mga suba sa Negros Oriental, nakasinati og pagsaka sa level sa tubig kagahapon. Ani ang report. Nakalita ng mga residente sa Barangay Pakuan, La Libertad, sa kalit nga pagsaka sa tubig sa suba. Daling miawas ang tubig sa spillway, hinungdan nga naglisod ang mga residente sa pagtabok. Ang mga nakuyawan nga motabok, stranded sa kilid sa suba. Matod kang Konsehal Archer Sureño, nahibulong silang dihang mibaha kay walay uwan nga nasinati sa barangay. Nagpasalamat na lang ang mga barangay opisyal nga walay naanod dihang niabot ang bulog sa baha. Okay, update na naman. Kiniusab ang nasinati sa Kalaskaan River sa Gihulngan City. Kini ang suba di inaanod ang managsuon nga milabang gikan sa eskwelahan. Matod kang Balubo Barangay Kapitan Jeffrey De La Rita, subsub ang ilang pagbantay aron walay mulabang sa suba. Ilabi na nga nasinati ang pagsaka sa level sa tubig dihang pauliay na ang mga estudyante sa Balugo National High School. Sama sa La Libertad, wala usab sila makasinati og uwan. Posible matod pa nga gikan ang baha sa bukirang parte sa probinsya. Sa monitoring sa Pag-asa Dumaguete, nakasinati og uwan ang pipila ka parte sa Negros Oriental nga epekto sa low pressure area. Obani Clans Gabuti, Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Natunaw na o nahanaw na ang low pressure area nga gibantayan sa Pag-asa nga anaa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa pagkakaroon wala pay daotang panahon nga nakaapekto sa nasud apan sa mosunod nga mga adlaw adunay bag-ong LPA nga posibleng musud ug magpaduol sa PAR. Easterlies usab ang padayong nagpasulabi ug mihatod sa kainit sa panahon. Apan posible gihapong masinati ang mga pagpanugdog ug kilat. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, anaa gihapon ang kahigayunan nga masinati ang katag-katag nga mga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces, ingon man dinhi sa Sugbo ug sa Bohol.
Maminusan hinuon ang pag-uwan sa pag-abot na sa kagabhion. Samtang posible usab nga uwanon ang nahabiling mga dapit sa nasod. Gisusi ni Governor Pamela Baricuatro ang mga kasilya sa Cebu South Bus Terminal kaganihang buntag. Ang naasoyng mga pansayan bago lang na-renovate nga gigahinan og 3 milyones pesos. Ang pribadong kumpanya na ang miabaga sa galastuhan isip abag nila sa lalawigan sa Sugbo. Ang pribadong kumpanya usab ang nagpadagan sa ticketing system sa maong terminal. Gawas sa free public CR, aduna say pribadong pansayan nga adunay bayran alang ni atong gustong mogamit niini. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Bohol, giklaro ni kanhi Dawis Mayor Marieta Tocmo Sumaylo nga iyang girespeto ang desisyon sa DILG-7. Giparayag kini sa mayor sa iyang post sa social media account, human niya mahinabi si DILG-7 Regional Director Leocaldo Truvela nga mipasabot kaniya kabahin sa desisyon. Iyang giklaro nga tumanon niya ang balaod. Dugang ni Sumaylo nga si Vice Mayor o karon Mayor Marie Nikki Bolos Delgado maunay bag-ong mayor sa ilang lungsod. Hinumduman ni atong Lunes, dugang milingkod isip mayor si Sumaylo ug si Delgado. Ang duha nga nangangkon nga adunay katungod nga mudumala sa lungsod nga misangpot sa kalibog ngadto sa mga mulupyo sa dapit. Si Sumaylo gitaktak sa katungdanan sa ombudsman human mamatud-i nga sad-an sa grave misconduct o gross neglect of duty subay sa mayor's permit nga iyang gihatag ngadto sa cockpit arena nga makapadayon pag-operate bisan kun napupus na ang prangkisa niini. Mga kapuso, suruyon ta karon ng isla sa Malapascua nga sakop sa lungsod sa Daan Bantayan sa Northern Cebu. Di kuno kaayo daghan ang mga bisita karong panahona ug haom usab sa mga gusto ug mingaw nga dapit. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Buwan sa Hunyo ngadto sa Nobyembre ang gikonsidera nga off-peak o low season sa isla sa Malapascua sa Northern Cebu. Tuod man, dihang nakabisita ta bag-uhay lang, di gyud hinon kaayo ingon ana kadaghan ang turista. Mabantayang dili kaayo puno ang mga beach resorts ug ubang suruyanan sa isla. Haom siguro alang ni atong nangita sab ug dili kaayo crowded nga lugar nga makaduaw rong mga buwana. Matod sa boat captain nga si Luel, Mindas yung biyahe na mo ron kay gamay rin turista. Pero di gid mo mazirohan gihapon. Masero sa rin sa pahuway sa adlaw. Nagigayon mazero gid. Weekends may siguro ang biyahe na mo. Kun wa pa gyud kunoy biyahe sa ilang pump boat, mo diskarte na lang sab siya og lain aron makakwarta. Adang parkingan sa karsada, kabal-habal. Kabal-habal ka. May laing trabaho. Pero mas dako gid og kuan. Dako ang agi ang pambot sir. Apan bisan menos pa ang mga bisita, gipasigarbo sa tour guide nga si Juni ang mga talan-aon sa ilang gipasigarbo nga lugar. Nang hinaot siyang di kini palabyon sa uban. Labi na ang gidalit nilang island hopping activity. That's what we call diving, sir, diving. Pero as a tour guide, so mo arrange me island hopping, especially sa among sanctuary area, kita sa ka og baby shark, blackfish shark. Kundi hinon kaayo komportable o kamao mag-dive, bisan swimming o snorkeling, okay na kaayo. Ug human niini, di kalikayang gutumo na siguro, maong duna say giandam nga lami ang pagkaon, parte sa package. Di gyud kabintahaan kay presko tanan. Bisan sa ilang merkado o talipapa, daghan kaayong kapiliang mga pagkaon nga di gyud ka magutman. Pipila lang kini sa dalit sa makabibihag nga isla sa Malapascua. Nga ma-peak season o off-peak man, andam gyud kaayo mo dawat sa mga bisita. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa labing unang higayon, Tubo Festival gihimo sa Barangay Muhon sa Talisay City. Ang Barangay Muhon na ila kaniadtong nga lugar sa Talisay City nga sugar mill ug galingan sa mga tubo. Nga maoy usa sa nagsimbolo sa pag-uswag ug kalig-on nga napasapasa na sa mga musunod nga henerasyon. Highlight sa mong festival ang Grand Ritual Showdown, pagpakita sa mga talento sa mga taga-barangay Muhon, kultura ug ang ilang panaghiusa.
Gihimo ang Tubo Festival niadtong weekend atol silang pagsaulog sa kapistahan sa Nuestra Señora de la Consolacion o Our Lady of Consolation. Capiz Lantern nga sikat sa Pampanga ani ana usab ang produksyon sa Talisay City ug sugod nga inaila lakip na sa gawas sa nasud. Ning pagsugod sa Vermont sugod na kining kahimalitan. Ani ang report ni Femery Dumabo. Christmas is in the air. Kay bisan og 105 days pa lang sa dili pa ang Pasko, himalitan na kayo mga Christmas decorations nga ginama sa Capiz Shell. Ilabi na ang Capiz Lantern. Kining mga colorful Christmas lantern og decor dinhi daplin sa Cebu South Coastal Road sa Barangay Kansuhong. Ang talan-awon nga makadapit gayud sa pagtagad o pabatyagan na gayud ang Kapaskuhan ilabi na sa kagabhion. Gilagway ang mga Pinoy nga mao ilabi adunay taas nga Christmas season nga magsugod sa September pa lang. O kini ang napamatud-an ni Kevin Pineda nga namaligya og Capiz Lantern sud na sa 5 ka tuig sa Barangay Kansuhong, Talisay City. Matud niya, sukad Setyembre 1 hangtod karon, muhali na sila og 5 ngadto sa 20 ka mga Capiz Lantern matag adlaw. Gawa sa Sugbo, may mga mo-order usab sa gawas sa Kabisayan, sama na lang sa taga Surigao ug bisa na gani sa gawas sa nasud. Balikbayan pagka bakasyon sa kanila ng June or until August, bumibili na sila dito para dalhin sa US, sa Canada. Starting ng September, nag-start ng mag-purchase yung mga tao para mag-decorate sa kanila. Alam naman natin na yung mga Filipino, pag September na, umpisa na ng Pasko. Yung mga Capiz Lantern natin, medyo masyadong maraming proseso pag ginagawa natin. So after ng season ng bentahan, January ang pahinga namin. February, nag-start ng dadating yung iba kong mga taga-assemble. Nabantog ang maong klase sa Christmas decor sa Pampanga. Diin ang mga materyales siguradong di kalidad aron mulungtan og pila pa ka tuig. Matod ni Kevin nga sa pagkakaroon ng ilang mga Capiz Shell gikan sa Negros Occidental. Bisan sa adlawan, gilagway nga makapalipay kining tan-awon tungod sa mga colorful nga Capiz Shell. Mamahimo sab nga makapa-personalize sa maong Christmas decor. Ang mga Capiz Lantern mapalit sa 1,000 pesos pataas, depende sa gidakon. Mahimo pa hinuong mahangyo ang presyo niini. Kay di matod pa negosyo lang ang ilang giapas, apan ang paghatag og paglaom sa matag Pasko, taliwa sa kalisod. Yung lantern, sinisimbolize niyan is yung pagsilang ni Kristo. Yung religious tayo. So, pagka meron tayong lantern sa bahay, first of all, i-symbolize Christ na Pasko, pinanganak na yung magliligtas sa atin. Sa bata naman, natutuwa sila kapag maraming mga kumikinang sa kanila, nag-i-enjoy sila. Nagkakaroon ng meaning ang sa kanila, sa kabataan lang, meaning pagka may mga lights, masaya. O ba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nasakmit sa kasundaluhan sa Samar area ang mga high-powered firearms ug uban pang mga armas ug mga bala sa giingong mga rebelde sa bukirang bahin sa lungsod sa Lurente, Eastern Samar. Niadtong Lunes, ang grupo sa 8th Infantry Division ang miresponde sa taho sa mga residente sa Barangay Magpino, Lurente, kalabot sa mga armadong grupo. Atol sa pagresponde sa kasundaluhan, nahitabo matud pa ang halos usa ka oras nga sinupliay sa mga bala. Sa paghunong na, natultulan sa mga sundalo ang hideout sa mga rebelde ug nasakmit ang nabiyaan nilang mga gamit. Naglakip kini sa duha ka M16 rifle, 45 pistol, mga magazine, bala, subversive documents, mga backpack ug uban pang mga gamit sa panggubat. Gituhuan nga nabiyaan kini sa pagdali-dali ug ikyas sa mga rebelde. Dako ang pasalamat ni Major General Adonis Orio, Commander sa 8th ID sa pagpakabana sa mga residente, ilabi na sa paghatag kanila og impormasyon. Karong gabi sa Encantadia Chronicle Sangre, atong masaksihan ang pait nga kapalaran ni Sangre Dea sa iyang inahan nga si Mitena. Si Dea kinsa gidala ni Angel Guardian nakighiusa og puwersa sa Encantadia human siya mirebelde sa iyang inahan. Samtang si Anaka kinsa usa ka owl nga iya ni Mitena mabutang sa peligro. Atong atangan ang nagkainit nga mga eksena sa Encantadia Chronicle Sangre unyang alas 8 sa gabi sa GMA Prime ug sa Kapuso Stream ug alas 9:45 sa gabi sa GTV.
Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagalagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.